Kini ang Atraka Balita 943. Salamat na kay sa imuhang report. Laing nga lokal nga balita, niining nagsingabot na ang kalagkalag o adlaw sa mga patay o tingdagkot sa mga samang sa mga tao nga mitaliwan na sa laing kalibutan. Sa ubang lugar, gihangyo nga ang mga tao nga kumahimo magsugod na og dagkot sa pizza o adlaw diin na pwede nga managkot at dili magdaksog sa adlaw sa Nobyembre 2 ni nga tuiga. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma mihangyo sa tanang katauhan ning syudad sa Tanay nga kun mahimo managkot na sa mga samang mintras dili pa kayo huot ang winteryo tungod sa managkutay. Ania ang iyang pamahayag. Ako pong hangyo sa atong mga kaigsunan tanayanon na mas mayo nga mitras pa nga wapay limit nga dito pasudlon nga kinun karon pasudlon pa mata sa oras nga muna tagdagot mitras po nga wapay tao kayo libre pa ta kay ang ato bang gilikayan nga ng social distancing ato unang yun aron nga minus pa kayo nga makasulod pa ta ning atong sementeryo mas mayo mo sayo po tagdagot. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang panikonsyal Tikboy Salma nga kung pwede ibilin lang una ang mga bata kaya sa pagkakaroon padayon pa ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 diin ili lang itugyan ang riskos mga kabataan kakaron aduna pay hulga sa COVID-19. Sa usab ni Konsyal Salma nga kung walay mabilin pwede rag magulhos o ga panagkot aron adunay mabinlan sa mga bata. Ania ang iyang dugang pamahayag. Kana ator po lang yung naman po sa atong mga ginikanan. Itong mga gagawin bata, di naman to na doon. Kaya kani mga bata pa doon. Itong balaan niya, lupa nag-resistan mga bata niya. Di ba ito niya itong pandemya, maglikay naman ta. Na, di ba mo, kitarang mga dagko, mga tupanagkot, kaya namin tayo mga binas na kinabuhi, atong doaw dito. Kani mga bata, pagkakaroon nato naman sa siparan nga dili sila kaanak kay tungod ba itong pandemya. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.